gidagsa ang unang adlaw kagahapon sa pag-file sa mga certificates of candidacy ni atong mga kandidato alang sa umaabot nga barangay ug SK elections. Ani ang report. Sayo pa lang sa buntag, mihugop na mga taong sa buhatan sa Commission on Elections kung COMELEC alang sa unang adlaw sa filing sa COC. Gusto nila nga magkasiguro nga makurhian kung unsa may mga sayop sa pag-fill up sa form ug uban pang mga requirements. Labaw sa tanan, nagtamod sila sa tuo-tuo nga swerte kuno ang 28. Samtang gihulagway sa COMELEC nga bisan pa man ug midtag sa mga tao silang buhatan apan manageable ra ang sitwasyon. Sanglit ado naman sila gipatuman nga sistema aron dili maghuot sa sulod sa ilang buhatan. Before unta sila mo file, no? At least one day before or pananglitan before gyud i-file, pagkabuntag ba, hapon mo file, ipacheck daan sa taga-COMELEC. Kutob sa Setyembre 2 ang filing sa COC, samtang sugod karong adlaw ang election period diin magsugod na usab ang COMELEC checkpoint. Istriktong gipatuman ang gun ban, diin kadtong adunay exemption lang gikan sa COMELEC ang matugutan. Daw fiesta sa Mandaue City Sports Complex sa unang adlaw sa filing sa COC. Midagsa ang mga kandidato, ilang pamilya ug mga supporters. Babantayan sab ang duha ka kumon nga kolor sa partido sa mga kandidato. Ang mga supporters sa pipila ka mga politiko mituyo pagbali sa ilang mga t-shirts nga gisulob aron pagtuman sa campaign guidelines. Matud sa COMELEC, kung maka-file na sa ilang COC ang kandidato, dili unta dapat mangampanya kaysa Oktubre 19 pa ang campaign period. Once nisangat na ang ilahang kandidato sa ilang kandidatura, no? Considered candidate na, so mo na siya nga katong ilang mga gipangsuot kanay mga pangalan, dili na to pwede. So ang advice is either you change your shirt or tabunan nimo imong t-shirt o jacket. Unang uban nila ang gibali. Nagtagbo ang kadagkuan sa Talisay City COMELEC ug Talisay City Police dinhi sa Dan and Bacalso sa Barangay Tabunok, iskina padung sa Barangay Lagtang sa Dakbayan sa Talisay. Isip pagsugod na sa election period ug sa election gun ban. Samtang sa unang adlaw pa lang sa filing sa COC, gidagsa na ang venue sa Talisay City COMELEC dinhi sa People's Hall sa Talisay City Hall. Gani sa unang duha ka oras pa lang kapina sa usa ka gatos ka mga gustong mo kandidato ang nakaduso. Hinon bisan na ang presensya sa mga supporters, wala ray natala nga kagubot. Hugugot nga gipatuman nga mga kandidato lang yun ang makasuod sa People's Hall. If at 5 p.m. daghan gihapon sila no within 30 meters same gihapon ana maglista ta ana kanang consecutively linya queuing, so their names will be called consecutively, pero if they did not maapas, there's still tomorrow. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Nico Sereno, Family Dumabok. GMA Regional TV Live.